man di ay, ma'am? May nagpinuang upadan akong labas nga buwak, Binoy. Carlos Sanchez angan. May kailaman kong Carlos Sanchez, ma'am. Unsa? Hain man na siya magtrabaho? Kuan, wa man na'y trabaho. Basin og nakailana nimo, pero di sabto makapadaan nimo og mahalong buwak, ma'am. Uy. Sige lang. At alaga po siyang ilon, Pinoy. Kung matawagan mo siya, tawgi, niya pangutan abahin sa buwak. Ay, patay naman na siya, ma'am. Unsa? Patay? Oh, patay na ang Carlos Sanchez nga kung nakaila. Dugay ra, ma'am. Oh, kun mauna. Dili siyang nagbinuang upadan ako buwak. Oh, klaro na lang kayo nga di gid siya mao, ma'am. Unsa man kay maayo na kung buhaton, Binoy? Aron mailhan ning tawhana. Dili na ni maayong yang gibuhat ta. Ma'am, kung kinsa man ang tawhana, nakailagid kayo na nimo. Nahibaw gud siya nga anhi dinhi pada ang buwak para nimo. Mausa na ni asa kong hunahuna, Binoy. May nagpinuang nako nga nakaila kay nako. O gustong gubto ng tawhana, ma'am, ang imong kinabuhi. Oh, Lira, wa pa di ka matug? Tito, nagpaabot gid ko nimo. O nga nung nagpaabot pa man ka nako. Kung bahin man sab na sa inyong kasal ni Ian, si Ian ang angayng sabuton ni mo, anak. Dili ni mahitungod sa mong kasal ni Ian, Tito. Oh, kung mauna, unsa man na? Nanawag ba ni mo si Ian? Wa man. Nga nung manawag man siya? Nagkagubot man ko din sa bahay ganinang adlawan. Usa, nagkagubot? Nga naman. Koan, dili gid ang taangay nga ako ang musultiin ni mo, Tito. Pero, koan man good. May buwak man good na nadawat si Alexa. O, koan, gikan ko na ni siyang uyap. Unsa? Tito, daghan din ang uyab ang imong asawa? Hayon si Alexa. Wa ko kabantay nga nanaog. Human sa ilang lalis ni Ian tungod sa buwak. Wa na nimo gawas siyang kwarto. Alexa? May kanya ka na, Ed. Dali, tanawa ning buwak. Ha? Tanawa. Tanawa. May nagpadana kong buwak. Carl Sanchez ang pangan. Og buot ipalutaw ni ning tawhana nga uyab na ko siya. Nga wa makauyon nga nakasalta. May laing sama kang Paul sa imong kinabuhi, Alexa? Dili, Ed. Si Paul, tinuod nga akong uyab sa high school pa mi. Pero kining tawhana, wa ko makaila ini. Wa ko'y kaila nga Carlos Sanchez. Oh, Og mauni ako nalibgan karon. Nganong may nagpadana ko og buwak kong card. Niyang card, oh. Akong basahon, ha? Mahal kong Alexa, natuma na gyud ti ay ang imong pangandoy nga maminyo kag dato. Mao nga, wa na ka makapaabot sa akong pagbalik. Mahal ta ka. Maong sabton ta ka. Pero, gusto kong magkita ta sa naanda na tong abutanan. oh. Love, Carlos Sanchez. Tinuod ba nga wa ka makilala ng tawana? Wa lagi. Ugos pa, ngano na ibaw man siya sa address ning imong mensyon. Unsa may imong huna-huna bahin niya na, Alexa? Doon ay gusto mo kuba sa tong kaminyoon, Ed. Unsa? Klaro na kaayo. Please, tuhoy ko. Wa ko'y kailang Carlos Sanchez, Ed. Oh, mituo ko nimo. Salamat.
Gusto ka bang ako ng ipapangitang tawhana? Makahimo ka? May tao ko mabayran aron pangitaon ka ng tawhana kung kinsa man na siya. Mahimo pa? Mutabang ko bayad. Gusto sab kong makaila kung kinsa ka ng tawhana. Mauday na ang inyong giawayan ni Ian. Oo. Unsa man ang anak ni Muoy nga isog man kay na. Sabtala na si Ian. Da, ako tong nasagpaan kanina, uy. Ha? Sorry na lang gid kaayo, Ed. Pero sahay mangkod, dili na ko makauyon sa baba ng anak ni mo. Dili mamati na ko. Ganan pa kog dili mao. Yun sa ka man Ian. Daghan ko na kog laki. Nasuko siyang mayon ni mo. Tungod sa buwak. Mao na, nasuko cute. Ayaw ka bala ka. Magigsulti ko niya. Oh, nagkagubot ka silang tanan diri. Tungod sa buwak kay imong gipada. Magpaabot na lang tanga palayaso ni Tito Ed sa Alexa. O, lagi. Alang sa kaugmaon sa tong anak. Dili mahimong dunay laing manununod sa katigayonan ni Tito Ed. Nga nung di mo ko makatuwag. Makalakot. Oh. Kisa na. Mayo kay nagmata ka pa, Ian. Pa? Mahimong pagsulti ta. Sure. Unsan sad ning kagubot nga nitabo nimo og ni Alexa? Misumbong daig una-una ni mo imong asawa? Misulti lang siya nago sa nitabo kaganinang adlawan. Oh. Nakakita na day ka sa buwak, gikan sa iyang uyab. Iyan, gubot na kayong kalibutan karon. Ayaw nagpuni pa pinagi sa kagubot sa atong pamilya. Pero pa, klaro kayo nga gibinuangan ka ng asawa ni mo. O kung sa may gusto ni mong mahitabo. Napalayason ako sa Alexa. Ako siyang buwagan. Oh. Imo na ng desisyon. Basta ako, igo lang akong gidibinsahan ang imong paggabana. Ako ning personal nga kinabuhi iyan. Busa pasagdi ko nga masulbar akong problema sa kawalingon akong pamagi. Unsaon man imo pagsulbat? Una, kinahanglan ko og solid evidence nga nagbinuang sa mong kaminyoon si Alexa. Kana di ba? Kana buwak. Kaklaro ebidensya na. Kung doon ay masuko ni Alexa, o nako ba, o gusto mo guba sa mong kaminyoon, mahimo ni bisan kinsa ang pagpada og buwak ni Alexa. Agig panimaos. Oh. Iyan sa atong negosyo, natural lang nga doon natay mga kompetensya nga matamakan usahay. Mao nga dili imposible nga doon ay masuko nato. Nako, nimo ug ni Alexa. Ha? Ug ang labing epektibo nga panimaos, mao ang pagkuba sa malinawong pagpuyo sa managtiayon. Buot ni mong ipasabot nga. Posibleng buhat kini sa kaaway iyan. Pero paabot lang. Mailhan na nato kung kinsa ka na si Carlos Sansis. Pa. Ako na bahala sa kong problema kang Alexa iyan. Pero salamat sa gipakita ni mong concern. At least, napakita ni mo nako nga importante na ko nimo. O dili ka gusto nga masakitan ko. Ha? Mao ba ka na ang tinuod nga rason iya? Concern ka sa akong kinabuhi? Oh pa, natural. Amahan ko ka. Mao na. Nainan ako nga maghuna-huna nga sa imong likod. Tampokon kasi mong asawa. Ayaw kasuko na Alexa iyan. Oh. Ang angay ni mong kasukan ang nagpada sa maubuak. Siya ang doon daw tang motibo sa mong kaminyoon ni Alexa. Klaro kayo umisahi sa iyang gibuhat.
Iyang gipada dinhi mismo sa bay ang buwak. Aron mahibaw ka ang mga katabang bahin sa buwak. Ug abli ang sobre sa mensahe nga pwedeng basahon bisan kinsa. Bisan pa ni Sidis nga nakadawat nini. Oh. Ug kung nabasa man nimo ang unod sa card, tungod kay mao ka na ang gustong mahitabo sa nagpada nga makabasa ka. Pa, Busa, kung tinuod man nga concern ka nako, ikaw ang mangita og kinsa ka ng Carlos Sanchez. Klaro ba nga kung gisulti iyan? ako gud pa? Oo, anak na ka. Concern ka sa akong kaminyoon. Ikaw pamagan ni mangaway ni Alexa kung masayop siya. Busa, ikaw ang mutabang nako aron mailhan kinsa kining samukan sa among kaminyoon. Pero, Dili ka mutabang nako? oo. O ba, yes, tabangan tika. O niya, kung ako ni mainhan, unsaon may nako. Kung unsa ang gusto nimo buhaton. Pa, O sige, mupuhuay na ko. Relax. Dili madal sa pakusog o pagpanginsulto ang tanang problema. Pangga ang akong asawa. Kay pinangga na ko siya. unsa to? Gusto siya nga panggaog nako si Alexa. Ed? Dagduka ka na kay mugawas lang ko. Wa pa man. Unsa may imong tuyo? Nagkasulti namin si Ian. Unya. Siya nga akong gitasan sa pag-ilag kung kinsa ka na si Carlos Sanchez. Unsa? Pero, di ba nga nagsabot naman ta? Nga mag-hire ka o makapangitaan ng tawhana? Oo, may na yun eh. Pero kinahanglan mangita sab si Ian niya ng Carlos Sanchez. Aron malimpyo ang imungan. Ed. Buta na kiti mo, uy. Kinahanglang matun-an mo ang tanang sitwasyon, Alexa. Kung kalmado ka kanunay bisan taliwa sa kagubot, mas makauna-una ka kung unsay maayong buhaton. Salamat. Kinahanglan mag-amping ka. Ed. Adunay bitin nga nagbantay lang sa hustong panahon aron tundukon ka. Og naginahinay siya og guba sa imong kinabuhi, Alexa. Maayo kay kipaabot ka nimo iyan. Wala ka pabuta. Sa'yo lang ikaw ni mata. Nganong uga naman kay tinagdan ako. Nagkaya ko problema karon, Lira. Oh. Niya na magyud ko tipo ninyo. Makatabang na ko ni musta na nimong problema. Mayo nun. Unsa man din nakahasol nimo ron? Ang tao nga nagpada og buwak ni Alexa. Ha? Nga nagutaw na problema mo kaniya. Sa ning tanan anang Alexa? Aon sa man? Magbuwag na bang imong ina-ina o ang imong amahan? Dili. Dili? Uy! Kalikon kita ang Alexa's kinabuhi sa imong amahan. Oh. Likod yung case niya. Busa, ayaw na nagbangga si Alexa. Mao ba ni problema nimo? Ako og si Alexa? Abi pinakog ang kabit ni Alexa ang problema. Siya agad. Kaya may gusto ni Papa nga pangitaon ako kung kinsa ka na si Carlos Sanchez. Unsa? Meron ka namang tawhana ang gipapangita sa imong amahan. Sa nang tanan ni Alexa? Kami mga babae iyan. Kung dili gud mi sa lalaki, dili gud mi. Busa, sa gina namo kung makabit mi og lalaki. Niyanta sa office. Oh, Kanaw na, kay may lakton pa ko. asa pamatay ka? Mangita ng Carlos Sanchez. Ano
tawhana, uy. Kung ganun di man. Sa lagi ng tanan ni Alexa? Oo. Ibutang tanga sa ni tanan ni Alexa. Pero, kanang Carlo ang makakonfirm kung uyab ba gyud siya ni Alexa. Ha? Kanaw na. Ay, dugayan ako nakamata, uy. Late na hinon ko sa trabaho. Di man dyan ka malate, Mama Alex, ha? Kaya assistant magkanibos iyan, ma'am. Hay, bugat lagi lang imuhang naong ma'am karon. May problema lang, Binoy. Usa man na, ma'am. Mura man og daghan ko kilom nga kaaway. Sukad nga nahimo kong asawa ni Ed. Aw, klaro na lang kayo, ma'am. Unsaon nga swerte man kayo ka. Pero ang labing dako nimong problema, ma'am, mao nga gwapa ka. Binuang man ang imo, Binoy. Binuang good. Na-crush man gani ko nimo, ma'am. Ipanabi, ma'am. Ha? Yabagan ka ni mong manulti, uy, Binoy. Lagi mamalik sa mo na tinuod. Ay, ato-ato lang ni ma'am, ha? So, unang kinakong pagkakita ni mo, gigwapahan na gid ko ni mo, ma'am. Pero dihara ko, Tob. Parehas ra ko ng ganahan lang tangutan na og iring. Oh, Mausap na ako gibati para ni mo, ma'am. di ay. Iring di ko sa imong pananaw. Oo, iring. Tauring ka, ma'am, nga cute. Tahong iring. May gani kagibutangan ni mo, cute. Hmm. Manglood na gid unta ko ni mo. Oy, hala, niya naman di ay ka. Wata ka bantay da. Sige, Pinoy. Muunan ako ni mo, hakay. Oh. Dugay ba nimo? May meeting ta. Oh, ha? Nalimot na kasi mo trabaho? Personal assistant ka. Diog na! Asa man gid ta? Mangita sa... Nga naman eh. Nganong imo maning gipahunong ang sakyanan, ha? Naibaw ba ka? Kung unsay gisugo sa kong amahan ako? Oo. Personal assistant makati ka. Ganun mo kami ibaw. Sulti na lang gud diha. Basta kay way gisulti na ko si Ed. Unsam na yung gisugot nimo, ha? Gisugo ko niya nga pangitaon ka ng Carlos Sanchez. Unsa? Onya? Unsa unya? Uy, kung nahibaw magkakunasa ng tawhana karon magluklok, sulti na lang. Kay ato na nga doon. Unsa? Sulti! Wa pa gid ka mo tuo. Nga wa ko makaila ng tawhana. Oh, kung wa kay ikapakitang ebidensya nga wa kay koneksyon na tawhana, magduha-duha pagid ko nimo. Kanang wa ko mahibaw kung asa na siya o kung kinsa na siya, ebidensya na nga wa ko'y connection anang tawhana iyan. Abi ni mo no? Gikapoy na ko ng batasan ni mo ay. Wala ko mahibaw kung asa ko dapita mo lugar. Wa ko mahibaw kung nganong init kay kadako. Nga na bang? Nganong ako mangyay imong initan sa tanang mahitabo sa mong kinabuhi. Tungod kay... Oh, tungod kay, nanasag ka ng linya nga dili ni mo tiwason. Okay, pangitaon na to ng Carlos Sanchez. Pero, sa akong paagi, Kung unsay paagi nimo? unahon na to og research ang tanang Carlos Sanchez sa Facebook. Uy, Binoy, Ay, miyari kis kantin? oo, ma'am. Nga unta, ma'am. Payahay kay. Wa man sila magpa-drive. Kasi wa mo pa drive. Sila si Busing iyan o si Mama Alex, ha? Nanglakaw sila? Oo. Sila mo nagpartner ron. Kay personal assistant man ni Busing si Alex, ha? Mao na nga. Di sila magbuwag.
Mureklamo ko ini. Asa man ka mo reklamo sa Kongreso? Kadaghan ba yung Carlos Sanchez sa Facebook eh? Mao na ang challenge. Kape una tabi. Di oy, kanana katasa ang nahurot mo. Dili na makaayo. Iya pang hilabot kan? Concern lang ko. Wa ko maginahanglan sa mong pag-atiman. Di atiman ka kay anak ka sa kumpana. Oh. Oh. Ganun nahilo man ka? Ha? Iyan? Nga nung ikaw pa man ang nahimong asawa sa kong amahan. Oh. Unsa ganang pangutanaha iyan? Abi kay bata pa man ko kay sa imong amahan? Unsa magyud mo kamahal si Papa? Ha? Unsa ganang pangutanaha? Tubagalan ko. Kung unsa mo kamahal ang akong amahan. Kuan? Kanang mahal ako siya kay ako masyabana. Tinuod ka ng gisulti mo? Ay, nga na ba naabot naman taan ng istorya ha, oy? Siyempre, mahal na akong imong amahan kay bana na ako siya. O, dako kukutan kabubuton niya. Kwarta na gina ang rason. Iyan, kung unsa na masab nang nasod si mong utok, ayaw na lang nag-ipadayon. Mangita na tayo ng tawanan, pi. Aron mahumanta. Oh. Ngano ka? Nganong nitiurok mong kadiha, ha? Nasaan masag ka? Kining tawhana. Oh. Murag nga kakita nam ko ining tawhana. Carlos Sanchez. Diin man mo makit ini, ha? Ikaw, sigurado yun ka nga wa ka makakita ining tawhana? Ay, wa lagi ko makakita anak niya. Naunsa man ka, uy. Pamugos man yun na nimo. Niyarang niya address. At tuon na to siya. Tita Agnes? May importante kong tuyo ni mo. Kumusta na ba imong pagpuyo sa mansyon ni Adlira? Way lami, tita. Samtang naapa na si Alexas ila, wag yo'y lami ang akong pagpuyo dito. Relax. O sabay tuyo ni mo, ha? Gusto lagi unta akong magpatabang ni mo, tita. Bahin sa unsa ka ng imong patabangan. Gusto ko magpatabang ni mo. Aron ako na mahimong personal assistant ni Ian. Unsa? Dili ko ganahan nga sila si Ian o Alexa ang magkuyog kanunay, tita. Makalagot. Busa, tita, sige na. Tabangi ko. Ganahan ko na ang posisyon. Oh, Lira. Si Ed lang ang makahatag ni mo ni anang maong trabaho. Kay siyang nagbutang ni Alexa nga personal assistant ni Ian sa dihang nahimo na siyang manager din sa Figura Boutique. O unsa? Si Tito Ed ang nagbutang ni Alexa diha? Mao ka na. Busawa na kita mahimo ni anak. Pero, Pero unsa, tita? makasuggest ko ni Ed. Sige, tita. Please. Hello. Ed, dili ka busy? Natubag ta ka, so dili ko busy. May concern lang ko bahin ni Ian ug Alexa. Unsa man ang bahin kang Ian o Alexa, Dili tingali maayo nga. Si Alexa lang gihapon ang personal assistant ni Ian. Unya, unsa may imong suggestion? Well, naa naman yun na si Lira sa inyo. Hay may maayo kun siya na lang ang personal assistant ni Ian. O si Alexa, hatagan ni mo og laing posisyon. Agnes, dili tingali ako ang angay nimong hangyoon, ana. Ha? Kinsa man di ay? Si Ian. Unsa? Si Ian? Iyang gusto nga himong personal assistant si Alexa? Oo. Pero nga nung misukot ka man. Doon na ba'y problema kung si Alexa ang mahimong personal assistant ni Ian? Oo, man hinoon, pero tingalig mo resulta nag-iskandalo ninyong duha ni Ian.
Unsay buot nimong ipasabot? And pulo sila mga batanon nga magkuyog-kuyog. Unya, Mahadlo ka nga magkasinamtanay sila. well, wa ta mahibaw. Nara ang yawa sa kilid baya. Og ang tentasyon, dool kayo sa mga batanon nga kanunay magkuyog, Ed. Gusto ko magkasuod sila isip inahanog anak. Mao nga gitugutan ako sila nga mag-uban sa daghang higayon. Pero, tingali bayag magbasol kas kawahian, Ed. Wa ko'y hugaw sa akong una-una, Agnes. Gawas pa, buutan ang akong asawa. Dili siya makahimo sa pagbudhi na ko uban sa akong anak. Pero, Kung gusto gyud si Lira nga mahimong personal assistant ni Ian, ipahangyo niya si Ian. O sige, may buhaton pa ko. Bye. bye. Nabati na ni mo si Ed, Lira? Nausam sa nis Tito Ed, uy. Iya mahinong suuron ang duha. Inahanog anak ko, no? Digit ko musugot, anak tita. Well, hangyo si Ian nga ikaw na lang ang muasas niya sa tanan niyang lakaw. O, tita. Pero, sutaaon na, Lira. Kung anong gusto man si Ian, nga si Alexa ang mahimo niyang personal assistant. Mao na nga trust ni ning Carlos Sanchez nga nakuha ta sa Facebook. Dali, manaptok ta. Mingaw man din ning dapita. Dali na, aron mahuman ta. Okay. Ikay panuktok. No, ganun ako man. Ikaw na lang kay ikaw ba lucky. Di mahimo. Kinahanglang ikaw ang manuktok. Aron makita na ko ang inyong reaksyon sa usag-usa. Sige uy, para mahuman na ta. Wait tao. Balik kang tuktok. Siya to. Niabot din magpuyo si Carlos Sanchez. Ako si Carlos Sanchez. Ikaw? Ay, Taba, laay lagi ang imong naong sa imong profile. Ay, mawagos kong naong. Sabay ato niyo, ma'am, sir. Kwan, nalamay gipangita. Ako bang inyong ipakita? Ako yun kay kinakaila mo sa kungan. Sabi na, ayudan mo gikan sa gobyerno, sir, ma'am. sorry, kuan. Nangita mi sa scammer nga Carlos Sanchez. Ay, ma'am, di tawag ko sa camera, eh. Naibaw mi. Dili ikaw ang Carlos Sanchez nga mong gipangita. Sorry nga natugaw ka na mo. Alexa, dali na. Ian. Ayaw na pagsaka sa mong kwarto. Lira, unsa naman sab ba? Unsa man ka? Wa ka di mingawan ako. Abi kay mabdos naman ko. Lira, gikapoy ko. O gano'n gikapoy man ka. Di mo mang laag si Alexa, ang gikapoy man ka. Unsa? Klaro ka ng sinultihan mo, ha? Sultihir gud ko. Ano si Alexa magiging mo gusto mo assist nimo? Ha? Ian? Tungod kay... Tungod kay unsa? Sultihir ko sa rason. Tungod kay kauban Miss Bay. Og mas dali siya nga makarimay nako sa akong mga buhaton. Oh my God, Ian, kinaon ra na nako. Mahimo kayo na nako ng mga trabaho, Usa pa, niya na sab ko sabay, uban nimo. Gawas pa, kaslunon na ta. Busa, angay lang unta nga ako na imong himuon nimong personal assistant. Unsa man ka? Nangabubho kang ni Alexa? Normal lang ang magigi ko. Kamu gud ang permi magkuyog kanunay. O niya, tiguang ni imong amahan. Mao nga, Gusto na. ayaw na ko't kasuko. Di ko ganahang mamati ang gipanulti nimo.
Pero iyan mauna ang tinuod. Dili maayo nga kamo si Alexa magkuyog kanunay, kay tingalig may mahitabo ninyo. Kung si buti mo ipasabot. Batanon ka. Batanon si Alexa. O klaro kaayo, nga wa na siya mahimuot sa kami niyo na Tito Ed. Kasi masayod, kung matintal mo to ha. Unsa? Wala hindi katawa man ka. Lira, ako? Matintal ni Alexa? No way! Kung mauna, ako ni mo assist ni mo. Pulihan ako na si Alexa. Dili mahimo. Iyan, Lira, di ni mo mahimo ang trabaho sa usa ka assistant? makatuna ni nako iyan. Di lagi mahimo, mabdus ka. Gamay pa mas na kuntiyan. Dili pa ni maon sa bisa mo trabaho pa kung baayo. Di ko ganahan. Ansa? Dili ka ganahan nga ako ang mahimo ni mong personal nga assistant? Dili. O ganong dili man, katagay ko rason iyan. Basta. Mas maayo ng lain-lain tagtrabahoon, Lira. Pwes, kung dili ka gusto nga ako mapuli ni Alexa, pangitaglain nga makapuli niya, palayuan ang bayhana, di magdanag ti manas yung kinabuhi iyan. Ay kugbut is akong mga buhaton, Lira. Labi na gid na parte sa akong trabaho. Dili lang na ako personal assistant si Alexa. Suhito na siya sa pasikot-sikot sa mong negosyo. Busa, siya ang gikinahanglang. Ikauban ako kanunay. Haog ako, unsa naman ako? Dekorasyon na lang ko sa mong kinabuhi, mao ba? Ay, ang naaranin mo ay kung saan mo pagsabot. Basta ako, gipasabuti ka sa sitwasyon. Business ni, wa ni personalay. Bantay lang ka ha. Basi mahibawaan na lang namo nga mabdos na day sa Alexa si mong anak. Gusto na! Oh, iyan. Nakaw na, bi. Balik na sa mong kwarta. Ug ay nagugsulsuli ang hugaw ni muna huna. O gano'n masuko man ka ha. Igor ako nagsultis posible mahitabo. Di na mahitabo. Kung dili ka gusto mahitabo na, palayuan ang Alexa. Tungod kay laki-lakihon ng dako. Gawas na! Gawas na! Iyan, ang sama ka! Kasaputo ni ba ni mo? Ako di ka gustong mapiksan sa kusapot. Gawas na! Gusto kong maghuna-huna nga ako ra. Iyan. Kinsa man kit ka, Carlos Sanchez. Good morning. Oh, hi. Good morning, Ed. Ansa man? Gusto ka nga anita sa kilid sa swimming pool, mamahaw? Oh, kung mahimo. Pero, unya na. Kumusta ang iyong pagpangita niya ng Carlos Sanchez, Alexa? May nakitaan mi pero klaro kayo nga dili siya. Si iyan ang makatubag sa tanan. Wa makailan ako ang maong lalaki og masakiton pagyud siya. Mhm. Daghan ang Carlos Sanchez sa Facebook pero ang uban dili ilang now ang profile. Mao ba? So, lisod siyang ilhon. Medyo lisod gid pero mailhan ra niya namo siya. Kumusta ang Isla Verde? Okay naman. Gusto ko nga mag-opening na dito. Pag-una og ma-invite nga makatabang nato sa pag-market ini. Okay. Kamong duha si Ian gihapon ang mupalambo sa maong rest house, Alexa. Okay. Kano sa kaman maduol sa maong isla, ha? Kamo na ang manto sa isla, kamo si Ian. Oo. Human sa pamahaw, mag-meeting na tulo. Asa man ka iyan? Mag-meeting Miss Papa og si Alexa sa library. Apel ko. Kaming tulo ang mag-meeting. Muna ang gisulti ni Papa. Sa wakay labot. Pero nagtrabaho naman ko ubos si mong amahan. Ay, wakay labot ang imong department sa mong meetingan, Lira. Busa wakay labot. Pangita na lang lingaw. Panuway. Sige cute iyan. Itukmod gid ko palayo ni mo. Magmahay kita kung ibaliwa na lang ko ni mo. Unsa ba itong meetingan pa? Bahin kini sa Isla Verde, kung unsay ngan ini. May nga na ang Isla Verde pa. May nahuna-hunaan ako. Okay, unsa man eh? Casa de Carolina. Di ba? Mao man ang iyong sabot ni Mama. Siya ang nakagusto og maayo sa maong isla. Okay, kung mauna ang imong gusto, anala sige. Casa de Carolina, ug inyo ning duha ni Alexa nga negosyo. No! Nga na dili mo kumahimo mo ato sa Isla Verde. Pagbuot ni Papa nga kami lang ni Alexa mag-uban dito. Naunsa naman ang taon ng imong amahan, oy. Mura may nung kinigilawag sa imong ina-ina. Lira, turungan ang silutihan ni mo, ha? Mabatian ka, Papa. Okay nga no dili tinuod. Nga ko rin mo sugot man siya nga yung asawa ang mga uban nimo kanunay. Di ba sa naman ang magtiayon? Pero nga nung mas daghan man og time si Alexa nga igahin sa pag-atiman nimo kay kang papa nimo nga masakiton. Wa pa kita nimo mahuna-huna iyan. Lira, wa ko maghuna-hunaan na. Trabaho lang ni nga mo. Ug ayaw na lang pagreklamo. Pabilin ka din, Og magpabilin ka. Period. Unsa? Sila gyud si Alexa og iyan ang muatiman sa Isla Verde.
Mao na, tita. Nausan naman sa Tito Ed, oy. Mura naman hinuuna siya giango-ango na. Shh, kalma lang. Ado na gid kini rason, Lira. O kung sa mga rason na, ha? Tita, wa ko'y nakitang rason. Ang ako nakita, mao nga yabag ang mga plano ni Tito Ed. Tinuod yun di ay ang gisulti ni Ed. Gusto siya nga magkasuod sila si Ian ug Alexa. Unya ako ang mawani. Mabilin ko, pero may ko malayo ni Ian. Kinahanglang maning kamot ka nga makauban ka, Lira. Karoon kang bayhana ka. Hello, Carlo. Oo. Husto ka. Doon na kay problema. Kinahanglang tabangan ko nimo. Unsa? Wa pa ko makasulti pero may tabang ka na sa kong problema? Unsa may kibuhat nimo? Ha, Carlo? Delivery para ni Alexa. Ops, wow. Buwag na sa mong chocolate. Perme, sir? Kumpanya gining inyo doon. Ha? Oo. Okay. Ako na ni pirmahan. Sige. Mahina. Kiso may nagpadaini. Ha? Nanuwa may klaro ng imong resibo. Usam kingan ining inyong kumpanya, oy. Ha? Ano ba sigam ng mata nimo? Para kaginsa ng buwak, Binoy? Kung an pa kang mamalik sa bossing. Ikay nag-deliver? Oo, sir. Sudo na sa office. Ay, di. Kailan ko, sir. Kailan ko. Hoy! Hala. Wa pa ni ko kapirma sa mga klaro pirmahanan. Gugda siya, Binoy. Bossing. Oy! Wa ka ko, oy! Ang buwak. Alexa. Iyan? Pongpong sa buwak? Ugi ka na sabi ni Carlos Sanchez. Nagpada siya din sa opisina? Buti ba sabot nga? Suhito siya sa imong mga lakaw. O gusto gid siya nga mag-away mi si Papa nimo. Kinsam ginitawhan. Bossing! Boss, na nakasibat siya, oy. Pero nahug yung pitaka, o ni Ao. Kinsay na kasibat, ha? Ang naghato na ng buwak. Ang binay pita ka, Binoy. O ni Abusing mo. Awa na. Sakta na gining mouse camera. Jeteroa? Maon na ang pangan sa naghatod sa buwak para nako. Unsa man, nakaikaila nga Jeteroa? Ha? Sulti tayo. Oy, niriak na gani ko siyang pangan. Kay bago kay ni sa akong pandungog. Siguro lang, ha? Bitaw, ma'am. Siguro alang yun para mahimutang si Busing iyan. Hinumdumig maayo. Ako na nang gihuna-huna og maayo. Pero wag mo sa akong utok. Mau ba? Bitaw, Busing. Mayo noon nga, di na niya kaila si JT Rua. Kaya kung kaila pa na niya, apariyas na sab na ni Sir Paul. Hilong, Binoy. Ang naghiskuti nga na. Uy, manong ikaw may masuko kung hisgutan ng na. Gusto na mo anak di. Marumog mga batang way buot da. Basta, wa ko'y kailangan jet tiro ah. Nag-unsa ka na sila sa sod sa office. Nakita ko nga may naghatod ni sa buwak. Oy, Ma'am Lira, naniid ka, ma'am? Naniid sa kabuang ni mo. Milabay ra ko. Huwag ka mo labay, ma'am mo, oy. Nagbarog man ka di, ha? Hilom, ha? Aray mo, oy. Sakita, ito mong isagpa kong na... Mirisi ni mo? Labanon kang dako. Ang sabi mo din eh. May agir ako, oy. Binoy, ganun naguba man ang naong ni mo ha? Gisagpa ko ni Ma'am Lira. Anong imo mo siya gisagba, Lira? Wala na ako sa paa, oy. Nagali-ali man na sa akong agianan. Iya to kong gisagpa, busing. Nasuko siya, nga ko gipangutan na kung naniid ba siya din sa gawas? Hoy, tunto. Wa ko maniid. Ano ko tong maniid bang ko? O sa may rason? Kung nahibaw ka nga nakadawat kog buwak ikan sa kalalaki, posible yun nga naniid gud kas nahitabo na mo sa sud. Kay na-interest mangit kang mahibaw kung kinsang nagpadana ko sa buwak. Lira, may kaila ka bang Jeteroa? Unsa? Kinsa man natawhan na? Sure ka? Naman yung iyang ID. Basin may numdum ka. Mauna lang na ako napunitan sa kong pagukod niya. Ang iyang pitaka. Wa lagi ko makailaan na.
Karon pa ko kakita ng naunga. Ako mauna, wala tayo ang istoryahan. Dali na mo. Ma'am, Ma'am Lariang, ayaw na pa nagpa sa sunod, ha? Alexa, musunod ka na mo, dali. Oh, Nana, Iyan, asaman mo! Iyan! Panuway ka rin tawhan na ay. Wakto baga. Sama ka sa lamang lakaw. Iyan? Asa man ta paingon? Manglarga ta karon paingon sa Isla Verde. Unsa? Uy, kadinalian ko din yung lakaw, ah. Kuyaw gihapon ko, bossing. O, Binoy, kuyog ka. Hello. Oh, ako ni Carlo. Hoy, kinahanglan mag-amping ka. Kay gusto ka na nilang ilhon. Oh, wa sila maggubot. Kay baliwara ni Tito ang imo gipadang buwak. Tuod, Ragod. Kaysa may kisugo ni mas paghatod og buwak ang Alexa. Unsa? Si Jet gidi ay. Kinahanglan magbantay si Jet ha. Kay naa nila ni Ian iyang pitaka. Ano nagtanga-tanga masada siya? Okay ra ang baby. Ayaw ka balaka. O lagi, ayaw ka balaka, ana. Siya makasinod sa katigayon na ni Ian. Ang atong anak. Hello, Ian? Pa, nausabang ako nauna. Unsa man ang kausaban? Inay sa sunod sigmana mi mamalik sa Isla Verde. Gusto ko nga karon na, pa. Kay madami og photographer nga makakuha sa tanang anggulo sa bay o sa isla mismo. Magdasa mi og drone para sa promotional ad o billboard. Oh, ikaw, wa na'y problema. Di may mo maglangan-langan pa. Kay hapit na bakasyon. Kinahanglang daghan ang mahibaw bahin sa Isla Verde before sa bakasyon. Good. Magkamao ka na yun, Ian. Karusa ka mo manglarga si Alexa. Karong hapon. Oh, ay! Yehey! Niya nasabta sa isla. Bakasyon na sab na ako. Oy. Kamong duha, dili bakasyon ang atong gianhi, ha? Kundi trabaho. Ah, Yes, sir. Nahibaw mi, sir, oy. Binoy, trabaho nga to ganhi. Busa ayaw pagkiat diha. trabaho bitaw atong gianhi. O sa may ako trabaho karon, sir. Una, dama ang guest room, Binoy. Hmm? Kay ugma sa hapon mo abot na tingali ang mga photographer. Kaysa may mang kipag-contact sa photographer, eh. Si Tita Agnes. Kay dagan si Kaila. Lira, Oh, tita? Naunsa ka? nahibaw ka ba kung hain karon sila si Ian o Alexa? Wa, tita. May meeting matingali silang gilakaw? Lira, wa sila sa meeting. Tuan na sila karon sa Isla Verde. Unsa? Imposible na, tita. Dili pa sila ganinang buntag. Tuan na sila sa isla. Nag-helicopter maong dali rang miabot. Og nanawag na ko si Ian. May gisugo siya. Unsa man? Gisugo ko niya nga mong kontak og photographer og videographer para sa promotion sa mansion sa isla. Unsa? Og kinahanglang makaapas na kiniugmang adlaw. Photographer. Nganong nikatawa ka, ha? Tungod kay may kaila kong photographer, tita. May studio gid siya. Oh, so ikaw na contact nila. Magkig-meeting ko. Kay niya na akong detalye sa gusto ni Ian nga pictures o posters. Okay. Ma'am Alexa, nakabantay ka, ma'am? Sa unsa man ha, Pinoy? Ni Boss Ian ba? Oh, nagbinag ko. Hiluman kaayo. Unya, sige laglantaw sa layo sa dagat. May lahom siyang gihuna-huna. Klaro kayo nga, doon ay nakahasol niya. Oh, natural. Dakong project kaning gisalig ni Agnia. Iya ganing hinuktukan ug maayo, di ba? Di ra ba namoy akong duda? Ha? Unsam day mo pagduda, ha? Bahin sa gugmang yung problema. Ano mo problema mo siya sa gugma? Nga naa naman si Lira? Mao bitaw nga na problema na siya. Ug di siya gusto nga magpundo sa dakong bahay kay naa si Lira. Oh, Nalimot ka siyang giingon nga
Minyo ang iya nagustuhan. Dako nang sa, Binoy. Kinanglan nga iya ng putlon. Unyag di maputol, kinabuang na siya. Basta. Dili na ta mag-iskot na iyang problema, Binoy. Mag-anam na ta sa panihapon. Mag-adobo na lang tag manok. Unya, daing nga bangus. So ito naligid ka sa paboritong pagkaon ni Boss Ian, ma'am. Aw, inahan naman ko niya, Binoy. Mga kinahanglang mahibawgit ko sa mga paborito. Oo, tuod, no? Pero, ma'am, huwag ka maintriga kung kinsagid ng minyo nga babae nga iyang nagustuhan. Ay, nako. Di na ko gustong mutukian na, Binoy, oy. Tungod kay dako nang sa. Oh, bitaw. Mulangoy siya sa impyerno kung ilan ang ipadayon. Maong, lakaw, duula. Pangutan ako nung say gusto niya sa panihapon. Klaruhon na to. Hello, hain ka man karon. Naka sa studio? Okay. Ingon sa miuyo na to ang panahon karon. May rocket ka, dako. Hatagan ti kag customer nga makakwarta ka og dako. Okay, sige. Pamati. Busing? Busing, unsa ko na gusto nimong ipanihapon? Ingon ang imong Mama Alex, ha? Uy, bugat imong dughan, Busing. Nganong siya pa man. Naunsa di ay ka, Busing? Nganong siya pa man ako nagustuhan.